Ang matabo nga kung may genre na laboratory ta, no need na i-forward sa National Sub Laboratory sa Iloilo ang atin nga mga test results for confirmatory. Ang bintaha kay kung ang lang ang confirmation sa antike, mga kabiyanan, mapadali ang ginatawag nga proseso. Ang problema man sa Iloilo kay kung daron to ang results, nagakabuhayan kay man ginauna da ang andarigto man dapat taw ang prioridad. No? Kag gasampaw-sampaw niya ang result kung rigto pa. No? Unlike kung may atan dogya, ang atan mga results gid lamang ron, amo ang atan banwa nga prosesohon. No? So, mapa-shorten ang time, agad mamananta kung bala positive gidman ang sangka pasyente nga na ospital, gina-quarantine, or ang pasyente ang kada jakjak kung napatay ikaw kung rata ti confirmatory ay kung isa ginalubong ron mga kabiyanan nagabot confirmation negative kali. May case kuno rito sa may barangay San Vicente klase agin palubong kuno dayon man, no? May kung may confirmatory ron dya man nga na ano din to San Vicente nga na nagpositive kid sa coronavirus. Amo diyang problema kung napatay ka kag kung nakitaan ka lang banwa kang probability ipalubong ti mo dayon. Kung magawa confirmatory mo nga negative ka, kung riskuhan mo kalkalan mga kabiyanan, pwede. Pero kung hindi, hati, urat problema, batunon mo ang sirkumstansya, nga napatay ang imo pamilya, membro ka pamilya, waay mo banwa, makita ang bangkay. Amoy ito ng tabo sa Sebasti, habaw ginbantayan naging kuno ka pulis to agad hindi makaykay. Problema ganin ninyo dyan. Kagamor dyan na banwa ang natabo sa pamilya. Kato ay ti ginbalita nga daw kay kayon kuno kang pamilya. Pamilya luhipan. Ba pinabantayan naging kuno pulis. Tapos mga patyo dampiyo. Raad ginagtunan nyo ang munisipyo, ang rural health unit kasi basti ginagtunan nyo pamilya. Nang ano plano niya ay nag-negative? Di ko na nga. Bantayan nyo, tinyogit katulotodo, kag kung kaso may move ang imuhon, ang pamilya, ipastop nyo. Dahil nagtunan nyo nga, pamilya na ano plano nyo ay nag-negative, pakaykay nyo, risguhan nyo, mudya, puran mo dyan proseso. May sarang tao naghalin sa Municipal Health Office kasi baste, handle kay Mayor Rico Pirto nga nagakto dyan. Amoy nga administrasyon nga si Bastian der kay Mayor Copirto, tamaan ka nga. Ora naga-assess kung ano ang mga desisyonon ng pamilya. Sabi na agto dyan taga Rural Health Unit katong si Baste sa pamilya sa Aguila. Ang tungin lubong lang nga orihe naman ang negatibaw. Nga nang nalubong rin to, ganito negative ang result, ano mimo tagya. Kung ipakaikay nyo, pwede gid. Kung may i-comply ka mo, amo diyang requirement to, buligan namon ka mo, may reakto bisa sa bilog. Bisan ang mayor nyo kasi basti din nagagto. Nawili, tanaka, parang nago, kag matransaksyon, tanang makwartahan, gina istorya na. Amo dyan karoon nagkanabo. We are talking now of the general effect. For not having a molecular laboratory. Kalawid na binantos na ito nga nagpropalagpat talaragya banwa sa probinsya ng Antique. Kung baga, the whole time from nag-umpisang pandemic hasta kadya, nagtirtisting na banwa ka propalagpat kag hamaom.
Kakabay pa nga ti, ha? May permit ron to operate ang molecular laboratory kang probinsya, kag inagurahan ka diyang adlaw, kabay pa as soon as possible time, ha? Mag-operate, kag kung mag-operate, it will give benepisyo sa atin mga antikinyos. Ay, charge lang to sa COVID. Ang iba nga nagkaramatay ito nga, ginpanglubang lang to. COVID to! Alas 8:20 sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod kay mga isyo kag ang mga balita. Sa piyak na bahin sa regional office ang Iloilo kang syudad kang Iloilo, ang mayor kang syudad kang Iloilo Atimin ang nagpapaway sana serbisyo. Matapos ang doktor nag-recommend na magpaway si Mayor Jerry Trinas. Siguro for health reasons. Over fatigue ang mayor sa kapinsar ka problema kang COVID sa syudad kang Iloilo. Sino ba tabi hindi stress adlaw-adlaw problema sa COVID ang imo banwa nga ginapinsar adlaw-adlaw mga pirangga nga tag pramati baw. Kahapon may mga amigo tato sali sa San Jose nagsursurbilans naknakan sa Kulasi. May kanon limuon da. Naguli man matapos may naman-an nga mudya mo to na proseso ruming. Isa man ina intelligence network man mo. Isa may panagupnat ko lang lang ang instinct mo wala tamang taas. Ha? Sa man abatyagan mo lawas mo ra. Den na man was tao nga kisa may mga bagay man nga may daw may symbol, may sign. Kung taas ang instinct mo, maman-an mo mga pinalangga ta para mati. Amo ra nga mga pabilin ka mo nga huli, no? Agad nga ang whisper of Holy Spirit regyan din ninyo. Nagatawo ra ka nga signs mga pinalangga nga tag para mati. Kundi sagi at sige lang dito lang pag-elaborate. Mga pinalangga ta para mati kuna noto kapon. Oras sa atin nga pagpangalagad alas purong sa agap to kapon magkanto na to party sa utang. Langka katag propet. Alas 8:22 sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita mga pinalangga nga tagparamati, no? Diay ang dugang nga balita o di kahapon ginhambal ta si President Duterte ang nagpahayag na hindi ta na magpadlagan kang anuman nga posisyon sa anuman nga posisyon, no? Si Bongo hindi man kuno magpadlagan si Bongo mga kabiyanan kon bakan si President Duterte ang ana makatandim bilang Vice President. Kaya kung si Sara Duterte, nga ginahindian ni tatay na madlagan, ang madlagan example. Si Odon, bakan si Bongo, Banwa ang mangin, running mate. Posible, si Bongbong Marcos. Garing, paano naman suwayan? Kang patihan. Patihan blayhan? Kang bata kasi Sara Duterte, ang hambal ni tatay na nga, hindi ka pwede maglagan. Kung ako lang, mga kabiyanan, hindi ka pwede magdalagan. Raka problema ka pungsod nga tubangnan mo kag hilaw pa ikaw da mo ra gina-imply ni Mr. President. Hilaw pa ikaw, wala ka mabuang na benepisyo. Ano pag hindi ba rason? Amo diyang hambal ni President Duterte. Discouragement ni Sara Duterte. Ganyan ko kibam. Wala parati pinal ang istorya ni President. Ay may mga bagay kung isa nga lain hambal na sa kadya, sunod adlaw lain naman banwang hambal na.
Ang oras alas 8:24. 63 ang kaso kang COVID sa Banwa kang Kulasi. Kahapon 57, diyan nagsaka naman. May mga nagka-recover. Pero andot nagsaka, helaban pagid Banwa ang nagdugang. 63. Pangarwa kita rin sa Banwa kang San Jose in terms of number. No? In terms of cases, active cases. Mga kabiyanan, ang diyang pagraka, result radya ka transmission na tabo. May nauna lang ka rin nga ginospital, na-detect, gin-test positive. Ang diyang iba nga urihin na bulaan ka result kag nagpositive, part din dra kang una nga mga kaso man, nga una na test positive. Mga pinalangga nga tag paramati. Ano ang ginalinan? It's because nabuol sa pampubliko nga lugar outside of the residence hay galagaw mga kabiyanan nalatnan ni amoy ay ni amota jaay no. Daran sa pamilya, ang pamilya direkta nga naigo. Sometimes ang pagtapik kanimo kang virus, it is because of although nga patay sarig mamla kong isa. Patay sarig amo diyan ni konta. Sa diyang kaso hindi kita magpatay sarig. Hay kung isa bay amigo mo may imawpak mo mag kung ano-ano no? Na kilala mo, friend mo, may mga cases kung isa nga dyan kara nagakalaton ang virus. May dyan man nga ginlatnan ka kang unknown persons. Banga nagsugalaway lang ka mo sa sangka pampubliko nga lugar. Sa transport banwa nga vehicle naglaton. Banga may example may pasahero nga positive, no? There are so many places nga pwede maglaton ang COVID virus. Now, regardless kung diin marapidi maglaton nga lugar, ang paghalong gid mga kabyanan, hindi tagid daw away jaban wamo away man niya gyapon daw away bla sa gira hindi kagid magtao ka kumpiyansa na amo gid pirmi hindi kagid magtao ka kumpiyansa kung may tao nga magparapit kanimo. Ako no'y number 1, waay ko gid ka tao kumpiyansa. Una-una, although nga nagalibot ko, mga kabyanan, waay ko ka tao kumpiyansa. Nagtao lang ko, ura, daw nangin reckless lang ko gani. Nangin reckless lang ko gani, kang nag-agto ko mga 2 weeks ago, sobraran sa San Remio, nga naghatad ko to kang miracle oil sa makabig ko nga mga migo nga namanaan ko ginigo kang virus sa barangay Tubudan, sa barangay Agricola. I personally delivered sa amora nga lugar sa mga tao nga naigo kang COVID ang akin miracle oil. Ang kuon ko imna nyo bisan hindi nyo urapi ka mabuyo dyan sa inam imna kay may mabulig dyan kaninyo. Wararan ko kamaan pero kung ano rin ang sitwasyon tlad pero daura pa man ko na baltiyaan nagkramatay sa to no? Kay nagahawas gani ang ginawa da may ito gani membrok milyar rin nagkramatay kada asig lang ang kamatayon tanan sandagi na isolate. Amo itong time yung deliver ko itong nanda. Nakamustahan na ipang ni kami ka sa kamigo ko. Bali, best friend niya nga atong bugto nga napatay. Kung ano problema, nagaunungay kami mga tinalangga nga mga tagparmatik. Migo sa pagkauba na.
Ha? Miko sa pagkaban, ha? Kung ko nagagtog jak nimo kaya nabalitaan ko sa boss, medyo lain na nimo patyag. Diya ay buligi, gugulingan mo. Kay garantiyahan ikaw with my miracle oil, pwede ka mag-ayad kang COVID mo. Di gininam na to. Mga kabayanan, huwag ko ron mamanit lad, pero pag uli ko siguro sa semana, kasi kung maagtunan ko to, rapit sa aningalan ang balay nanda, ay ang mga barangay na uli anda, marapit sa aningalan. No? Mga pinarangga ta permati. Mabudlay ka dyan sitwasyon, mga kabayanan, na mapatay ka lang because of COVID. Everything is forgotten. No? Pwede lipatan. Will be we will forget everything nga pwede tapahimuon. Ha? Mga kabayanan? Ha? Kisa agad ang mayan nga pagtandanay, maduraran bangad dyan sa virus nga buisit niya. Ha? Bisa na pagpalabang nimo kung napatay ka bang suspitsahan ka lang, ay ura pa man kadyat kita confirmatory laboratory sa Antique, ihana sa COVID. Ang bad consequences, it will happen to your family, nga hindi ka gani bang mapili ka to. Hindi ka mapalubangin sakto. Ha? Mga pinangga ta pramati. Tanan kita gin fail kang jang buisit nga COVID virus. Na hindi ko man gani gid mamanan. Bay ay ura man ti gina-explicar gid sanda. Even ang World Health Organization, ano man ka pati sandas pandemya ya ho. Daw ka ulas mo lang gani bulngon ja. Although nga tinga ka pati kita kang ginapatuman ka gobyerno nga patakaran. Ura kita naga-accept nya kra. No? Gani ang punto ko. Ano man? Naanad la kita sa ginpatihan ta nga halin kauna kang nagumpisa ja. May imposition of health protocols, may stricto nga pagpatuman kang paghulag kataho para ni maglinaton. Kay kung i-compare mo si iba nga balatian banwa, kung gani ko simple man lang man, ha? Kung taas ni immune system, ha? Hindi man gani makapatay nimo ang animal nga buisit kag buisit COVID virus ya. Ha? Unlike pag ani sa kung ga ubo ka o ginatrangkaso ka, kundi mo madapatan antibiotic, ha? Kapin pa kung bata ka, malala ubo mo, ang plima mo, daghan mo, magahagrak ka, kung hindi ma-antibiotic ikaw, manyumunya ka, kinanglan kiti mo bulngon dyan na gani. Ang isolation mo, urang nit bulong-bulong, ura mo nit bulong, ba naman, luwas lang kung magpa-vaccine ka. Tiba garayad naman. Ha? Ang punto nga bisan lain pagpati taraad sa kadasara, tumanan ta ang health protocol because may mando tanang gobyerno. Kunaros pa lang man makbiyan, nanura ko kunaan ka mong hindi mag-imo ka dyan. Kunaros pa lang, hindi takon magpismas mo. Ha? Hay nauna ginahapo, takon ko magpismas ko. Tuod man, ginahapo, takon. Hindi takon magpismas. Hay ka suffocate pa ko banwa gina. Man mo ko magkulang hangin i-intake kalawas mo. Ha? Mga kabayanan, everybody, tanan nga mga organs, even ang imo gani respiratory system nga amo man gina-attack ang diyang virus, nagakapiktuhan. Ha? Kaya it involves sa imo breathing. Dumdumabla tapnan mo ba mo kirong mo hindi ka ginawak mayan. Ha? Ano ang perwisyo ra mga pinalangga ta para mati? Ha? Daw parehas lang binutangan ikaw sa sinusitis niya sa irong mo nga nabudlayan ka ginapabudlayan na kapag ginawa. Sino nag-impose niya gobyerno? Hay, amo kunura ang pamaagi nga mag-face mask ta. Agad. Hindi matapikan kita kang virus. Pero, kontrol kan mo roman ang effect kanaton. Kung mag-face mask ka banwa, tulad ka bla kung ano ang panglagas mo kang panginawa mo. Galing ura tat mo, gobyerno nag-imponer. Gin-adapt ka gobyerno ang mga panugyan ka mga health experts pangkalibutan nga health experts
Nga ura taganik manas ta kadya. Basi may mga interest man sanda kadya. Abay sa kamada kang sindikato about sa diyang COVID virus. Mga pinalangga ta para mati. Na amo na mga kabiyanan. Ura tagahambal nga hindi kamo magsunod sa health protocol. Kung kaysa kay imo lang ta ka komentaryo, natan rugya, bangad nga daw organized nga klase ka ginahimo tas bilog kalibutan, and even the government nagapati makabiyanan. Nagapati gobyerno ta bangad ang mga expert niya mismo sa gobyerno ta, amo man ginapatihan ta nga waay takmaan kung ginbribe bladya ka mga sindikato, kapitalista, mga milyonaryo sa kalibutan nga nagahimo bulong, kag naghimo posibilidad man kang virus. Alas 8:35, mga kabiyanan, halong na kita. Ang ginahambal tayo, halong kita sundon tang hambal ka gobyerno. Because, urarti, pwede banwa magsupak pa sa kung ano ginaimponer ka gobyerno. Amo dyan ating natindagan. Even banwa raad lain ang atin pagpati regya ka dyan. Nga, regya ka dyan makabiyanan. Ti ang atin lang regya nga sundon ta. Sundon ta, bangad, may standard kita nga dapat sundon. Kay sanambal ta, bagan man kita banwa, above the law. Alas 8:36, mga kabiyanan, ginatamyaw si si Ram de la Cruz Florida. Ano ba? Floralde. Boss greet lang sa DLC Compound, Barangay Palas, TY. No? Okay. Mga kabiyanan, ang atin na nga pagpalagad, dahil lang, para makabulik-bulik ninyo, banyos, kamugid, butang kamo, kumaglagaw, kamo ka Miracle Oil, Robing Antonio, Miracle Oil, sa inyo mata, sa inyo bakbak, sa inyo irong, makabulik na ninyo. Agad kung maglanding virus dyan, patay, because grabe ang antiviral property na kanya mga kabiyanan. Kaya sakit nga cause of virus, sa lawas ka tao, even sa sapat, ang napatay na, ay ti nag-arayat banwa, ang problema, cause of virus. Bisan sa sapat lang gani mo, ngayon mo radjik septisemia, lansang-lansang ra, sa sapat, hindi bangon, banyusan mo lang kagarungon mo lang baka mo, karabaw mo, kung ano baka nga may tuhod, may buko-buko, karumi Antonius Miracle Oil, pagkaaga ka panaw kaga pangharap na ti virus man ran ang hemorrhagic septicemia gaapik din nila sa tulaan na nagsapat mga pinanggat na pramati ti amura koon ko inam kamo Miracle Oil kagamit kamo makabulig ra kaninyo sa diyang pandemya mga pinalangga nga matag pramati kag may mga nagtestimony na nga positive sa COVID nagrayad ang kag even ang anda mga sintomas one day lang gintumaran anda nadura mga kabiyanan. Alas 8:38 sa atang pagpangalagad sa sabat sa likod kang isyo kag ang mga balita gaymaw sa atang pagpangalagad si Papa Mike Pilber Medina SB member sa banwa kang Tibiao. Ara dyan nga klase SB member. Raya palang gayam-yam ran, kapamugnoron, kag kampyon sa serbisyo publiko, si Papa Mike. Gaymaman sa pagpakalagagta, si SB Bibok Waldin Lim, kang Tibiao Bikini. Ang mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan banwa kang Tibiao Antique. No? Kag amo man tagiya ka Tibiao Bikini, no? Kag Tibiao Construction and Supply si Migo Bibok Waldin Lim. Isbidya, Omni, ang Omni Regias Kulasi ka baligya tanan nga hardware items, construction materials, barato, kaya ang stocks na direct tagid, halin sa may Metro, Manila. Amo man ang
Julius Paint Trading, gabliga pinta nga mga may kalidad. Kag kung ano color gusto nyo iya timpla or i-apply, ipinta sa inyo balay, ha? Mabuol gid ni Migo Julius. Tana timpla kara ban matimpla kara. Ha? Diyan sa Sentro Sur. Amo man di mas pagbalagata ang Sign Race Advertising Incorporated, ang Sign Race. Tanang nga printing materials. Rigyan ma-print sa Sign Race. Billboard, binoboard, signboard, tarpaulin, stickers, t-shirt printing, kag iban pa mga kabyan. Kag iban pa. Na, amuran, ang Sign Race sa kapon si Tol Binja or Bobby Pulinat. Okay, maman sa pagbalaganta si SB July di Makutak. Bisan ano oras suguon mo dya, basta serbisyo publiko. Si SB July, waay gijabanwa naga atras. Amuman si SB Mami Pilar Alosilha. Si SB Mami Pilar, tandes mag-imo ordinansa, dyan sa Kulasi, kaglimog kang kababainhan sa may Sanggunyan Bayan. SB Boy Ala Alarcon, si SB Boy Ala, gusto na may kasulayan pang ginawitas Kulasi, kag amuman banwa, mabinugnohon kag, mabinuligon. Gay maman sa pagpalaganta, ang diyang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop, rigyan sa barangay Lamput, ang tanan nga mga bisikleta nga nami, diyan mabakal. Kag may bagsak precious dag, tublak mo to. Kag magkanbas sa Ilas Bike Shop ka bisikleta sa barangay Lamput. Alas 8:41, doon ko dasig lang time tanong. Mga kabiyanan, ang balita bala party sa kay Eric Otayde nga may naglupok to sa balay na sa Sibalam. Mga kabiyanan, kung nagwa man ang piraka analysis nga kung sino ang pwede magbuhat riya because normal lang riya banwa nga kung may paglupok kag wara pa maman-iman kung ano gid ang ginalinan kalupok ay teorihin naman ang vintage bomb. Bangod sa reaksyon lagi kato kang mga tao matapos si Mr. Eric Otayde nagpost sa social media nga bangod sa lupok na to safe ang ana pamilya kag mismo tana. Di ko magpost ka may mga reactions naman haya mga nagpost to ura man kamaan banwa nga may bomba dyan. Bisan si Mr. Eric Otayde ura kamaan galing nga may vintage bombs balay na. Yang reaksyon kang tao mga kabiyanan kag ang popular nga gina entertain idea nga ti may tao or group of persons nga pwede mag pila or magbutang to kag bangod we are entertaining of other people nga pwede maghimo and not Eric Otayde. Dirigyan banwa karati sa pag-imbestigar kung may mga investigasyon ginahimo. Ang mga investigador tamo dya ginahimo, gina-adapt. May mga probability nga gina-entertain kag may mga gina-eliminate nga mga anggulo. So, isara sa gina-entertain dito, ti sino ko kontra ni Mr. Eric Otayde. Ano blang pwede patihan ng anggulo and that amo tumatabo. Na bunga larat na ka-analysis. Nga example, pressman na banwa kung ginpatayan sa katao.
we are entertaining of probability, although nga ura ka tingnan, ano, ang pulis, amo gidra obrada. They are entertaining the probability, ha, kung ano ang mas mapatihan nga rason, and that himuon, let's say, for example, ang pagpatay. Na, by that, mapastrong mo ang imo investigasyon. It's normal. Makmen. Galing ang kadya nga panahon, sa kadyaran tanangation, ginabasol tanan ni Untay pa City. Actually, hindi man batian, radyo na dyan, das patnongo na panorti. Di nyo kakilala. Samtik mo lang. Ginabasol na si Mr. Eric Otayde. Hay kuno may ginhanaan, kuno tanang nga iba nga tao. Nga kadya na guwa nga mlanggali nga vintage bomb ang naglupok. Actually, magbinan kung i-analyze ang sitwasyon mo dyan. Si Mr. Eric Otayde at that time, right after kang incident, waay tigin buhian nga statement. Official statement, meaning, officially, waay tanat tiginhanaan nga mapinterview sa radyo. No. Itog yan narlang kunos polis, siyempre ma-coordinate tanakaras polis. Mangkuta ka polis, sir, what is the most probable, your probable suspect? Ano ang mga circumstansya, sitwasyon nga pwede mas mapatihan ng anggulo kung andat may naglupok sa balay mo. Ay ang ginentertain pa lang at that time. Ngagin pilakan kang Granada balay na mo. Ay nobody knows. And even Eric Otayde nga may bomba dyan sa balay na ngagin lubang gali, armoregli, una, guro dyan nakapon. No? Diba? Hurata na si Eric Otayde tingin buyan nga tinaga kung sino naan na. Pero siguro gasalad man sa pinsan na at that time nga sino nagpilak dyan kaya man. Haiti, adlaw ko dyan ang panginawi, ura mo ko nakita. Na may kinsipalan niya bata sa salud balay, kung may bata dyan, o kung sino nga tao sa salud balay. Kagura man tanak maan, si Mr. Eric Otayde, nga may kinlubong tanan dyan. Much more, nga man tanak maan, nga may bumba dyan ng apon. Di ang pinsaran mo lang, ngati, somebody will do that. No? Kung paano man natabo, di ka rin matuod, banwa, sa salud balay na naglupok mo. Tirigyan na karaban, wa masabat ang pamangkot kati hindi mara magsalad kung ura ginagis ng mga amor bla. Si Mr. Eric Otayde wara ti ginbuyan nga tinagga. Ura ti ginanan. Gasadad lang mas pinsar na nga may naghimo. Normal man lang tanaran. Pero at that time, ang dyan si Untay pa City, no? Nagbanghol sa social media nga ambush me ura pa ganit investigasyon posta na sa social media nga ambush me kung natabo, no? Ay nako, by doing that ngagin conclude na laging ambush me ang natabo ipagwa na si Eric Otayde naghimuhimo kag kung sino man dyan nga grupo na nagapahangap karon kanaton kag sa iba nga mantikinyos sa nga knowledgeable di sa mga issues kinabuhian ni Mr. Eric Otayde nga kung may naghimo gid man yung Untay pa City kung sino anaan, di ba? Kag man yung man kung sa diin nga serbisyo si Untay pa City na kung nagambal si Untay pa City nga ambush me, ha?
Mga kabiyanan, gusto na i-divert ang isyo. Tamaan ka defensive. Te ang pagka-defensive na, what does it mean? Ako kung na-analyze ko banwa, gusto na lagi proteksyonan ang tao nga pwede hanaan. While the investigation is going on. Man mo ang turukan niya, karakot sinuoban, wakag what is the probable suspect? Who is the probable suspect and kung ano ang mas mapatihan nga mga rason andot pwede ka bumbahan. Haiti si Mr. Eric Otaydi, critical niya banwa sa sangka politiko. Especially kanis provincial government. Pero wala na nagambal nga sigub ng pabumba. Dibla? Ang ginimot na ni Ontepa City, nagdipinsa na yun. As if man anang, kung kaso banwa magawa nga may nagpilakid man ani Ontepa City rin, ang ana banwa nga aksyon, it is a clear demonstration nga man ana kung sin-oron mahanan. Karon gimimo tanang istorya. Ngay, Rick. High vintage bomb ang naglupok. Mga kabiyanan, tedin kaw, napurnada ang plano nyo nga ang tong bomba, ihana nyo nga ang nagpilak. Basi sinugo, ni go bay, ikaw pirmi bukal mag-criticize sa gobernador. Nagambal si Mr. Tay di ura. Na, si Untay pa si Tilat na nagpakita kang motibo nga nagtamaan lagi ka dipinsa. Diin rin itong ginambal mo nga ambos me. High vintage ba man galing nagtupok? Si Eric Otaydi, wala tigin bungat at the time. Pwede mag-analyze kang sitwasyon kung sino nagimo. Hay wala pa ka tumaman nga vintage bomb naglupok. Wala man an Eric Otaydi nga may bomba dyan na. Wala man. Si Pasitit na banwa, amo na kurinte. Nag-conclude lagi nga ambos minatabo, ay, vintage bomb galito. Ang naistoryahan tanato kung sino tao maumid, just in case kung wala ti iba nga sirkumstansya nakita. Ti mapokus ang investigasyon ng polis kung sino ang mas papatihan, maghimo. Diabla sa work-related or sa obrana? Sa pagkalibat na ikonyo, libat ba eh? Basi may nag-ugat na tao sa pagkalibat na? Si Eric Otaydi bala, may nag-ugat ka ng tao ay inagaw ng asawa, kiba? Di, ina-entertain man. Di ka magkon si Eric Otaydi, ura. Sa amo karang mga gulo, ura. Di pwede patihan. Daw rayo, stigi. Tidiin mas mapatihan. Basta lang rako na pag-ugat kong tao, bangat sa expose ko. Di kang wala pa mamani nga vintage bomb to, nagpost si Untoy pa City. Nga ambos mo yung tabo. Hayman ana rin kung sino banwa pwede ihana. Just in case may nagpilak, gidman. Kang amo to nga bomba. You see? Tanat na banwa nagpakitang gilas, tanat na nagpa-insindik natin. Man anong Untoy pa City kung sino ang dipinsahan That's why nga nag-defensive lagi ta na sa reaction kita na pinagi sa pag-post sa social media nga ambos mi natabo. Tana sagi hambal yan na, siba? Alas 8:53 sa atin nga pagpangalagan. Mga pinalangga nga mga tagpramati. Ang atin nga pagpangalagan alas gaymaw ang Jang Di Marte Bars Litson Manok and concrete products sa Punta Tulay. Yan nga kung magpa-sibasti ka mo direksyon, halin ka mo sa banwa. Tanan nga bangko, lamisa, himo sa simento, namin pinis, modernong design. Idyan mapahimo. Gabaligya man limpo, barbecue, kag Litson Manok. Jeffrey Martinez Balbin ang tagiya. Sinang susan tambag ang Stronghold Insurance Company, kula si branch. Kung magbakal ka mo insurance, ka mo agto kayo ng susan tambaha. Sa likod kang Motor Star Display Center. Amuman gimaw ang Mel's and Paul Internet Cafe.
napahamtang sa atubang kang shiny star. Kung magbakal kamo, kung magpa-ID kamo, magpa-encode, laminate, kag iban pa, ang serbisyo, diyan kamo gid agto sa gapon si Alan Alpa sa Aurelio, ang tagiya. Si Migo Boyce kang satellite kula si hub. Regyan kamo banwa patakad kung nami ang signal ka TV nyo sa inyong balay. Atubang kang Palawan po siya. Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo jagid ang inyo nga imnan, na ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, gina-normalize, agad hindi ka mo magbelatian. Ang tanan naman nga kulang lawas like vitamins and minerals, amo jang i-supplement na, agad hindi man ka mo masakit, na bakal kamo sa mabutika, immune booster, kag gataas ido resistensya. Gamit kang Evergreen Herbal Capsule. Gaymaw sa pagpangalagad ng mga kabyanan, sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo, sinunoy Julius Cesar Tanlangit. Bata dyan ni Attorney Cesar Tanlangit, PCL President kang Antiki kag Bilog nga Region 6. Tana ka dyan Presidente kang nga konsihal. Tampad mo serbisyo, bataan, gwapohon, wara ti lamod kang graft and corruption, dagta kang graft and corruption ang ana panerbisyo. Gaymaman si former SBN now Municipal Administrator Condrado Mayo, basta serbisyo publiko Condrado Mayo. Amo man si Mayor Joji Lumugdang kakoon kooperasyon kid ang kinahanglan nagadasig na marabotang kauswagan. Ay kung magbakal ka muna kang bubod ka manok, damog ka baboy, press kang Excel, Bimig, Upland, Pilmico Feeds. No? Mabugat baboy nyo, mabaligyan nyo gisinsakto nga presyo. Erik yan sa Carl's Agribet Supply. Diin dyan na pahamtang. Erik yan sa atubang kang Antico. Antico. Erik yan na pahamtang sa atubang kang Antico. Kung kabayad ka mo dyan ka mo bakal anay kang bubod nyo kag damog. Kag pwede man ka mo lagi dyan makapamatsoy. Inapragyan ni Carl Ruel Buaya. Ngayon mo sa ating pagpangalagad man ng RL Cycle Parts. Gasagap pala kamo kang mga original, may kalidad, high quality na mga spare parts ng motor. Wow. RL Cycle Parts ang tunan nyo. Diyan sa Centro Sur, sa Bulangan, dako na dyan na. Alas 8:57 sa ating pagpalagan. Mga kabiyanan, bawdo hindi matlakay sa Ciudad Iloilo. Si Mayor Jerry Trinas, bangat sa kakapoy, nag-live. Kaya ba, isa ka doktor nga magpuhay, tamaan ka stress sa pagpaminsar ka, problema kang COVID sa ana syudad. Stressful. Tindaan nga gaydad naman si Mayor Jerry Trinas. Huwag ti pahuway, mga kabiyanan. Siguro na kargahan pa dyan kang reaksyon kang mga tao about sa orihin nga pronouncement na dapat kuno ang mga membro ka parimalay hindi mag-imo magkaon. Si Perikin. Tigin stress ko laki sa laki nga kuminto. Ang mayor. Yan ba isang doktor magpahuway kay tamaan ka stress. Amo niya nga kung opisyal ka diya nga ura ka pabaya. Si Mayor Jerry Trinas ura ka pabaya na basta COVID concern. Dasi ka kinman ka po yun. Kag may posibilidad mabagdown banwang imo immune system. Na ano to bata narang ginpabulas na? Trinas man ang pilido, hindi ko aware ka ngaran ngaray. Bata na group Paris Trinas pilido na mo. Amora mga kabyanan. Ay, is akon pabayak ang opisyal, rakot problema giti mo LGU, inasarig mo lang sa mga opisyal.
Pero si Mayor Jerry Trinyas, tanagid banwa naga plano, ano mo on sa syudad. Undo nga may council man. Ang IATF city proper. Kang syudad nag-istorya na pero ti laban kay diya dyan sa Mayor Galim. No? Pero kung pabaya kang banwa si ibang nga opisyal bikang sa LGO, raka kang mga bagay nga mismo idu buhatan. Kag ginasarig mo lang sa mga tao sa palibot. That's why kung isa, makita mo ang delay of implementation kag response sa COVID-related concern mga kabayanan ang matabo. Gaka-delay. Hindi mo lagi masolve ang dapat target kaya nga nga buhatan. No? So, bisan pa nga may mga pronouncements si Mayor Jerry Trinyas nga daw hindi amo, isa makakonta nga ti propasensyahin nyo lang stress rin rulaki dyan. Ha? Stress rin laki ko dyan. Gok up natin ang Iloilo News Line sa kanyang matriyon. Babatihan kita sa Iloilo City kag probinsya kang Iloilo. Balik targa sa probinsya kang Antique. Ha? 360 plus kaso kang COVID sa atin nga probinsya. Na nagraka naman mga kabiyanan. Sige, gyapon linat na nahita ko mag-amog kang istorya. Kay ang kaso kada banwa may dyan ga taas, may dyan man kanaog, sa mo dyan adlaw, sunod adlaw, mataas naman. Sino mag-expect nga rin klase malabot sa 64? Tod man, ragya lang galing sa klase mo, tayo ihimplo ang klase. Sino maglaam nga ang kaso kag COVID sa klase? May mo nga 64. Di kung gusto nyo madugangan, kaninyor na banwa nakaslalay ang putyor ka kulasi kung number of cases ka COVID pangambalanta. Kung gusto niya banwa nga maubertikan sa City, nakasalalay natin tanan ang putyor banwata. Debla? Ang panamdam talang pirmi mahalong kita-kita. Bisa nga ni kahalong. Ura man tagambal, banwa nga ang nagdirat ron ura kahalong. Gahalong sanda ka rin. Gahalong sanda ka rin. Ibat na ura kahalong. Oh. May iba ka rin nga quarantine ka isolate rin na. Gagwa pa mo. Di ba? Isolate rin. Galagaw pa. Una-una makabiyanan, ang virus ay kag hindi natin makita. Bisa lang tao kani kadara-darak, di urakmaan may virus rin tana. Tod man, why kamaan nga may virus rin tana. No? Iba may sintomas, iba man wara. Pero bisan ka may sintomas, may mabatyagan kagid kung may virus rin man ikaw. Kapin pa kung buhay nagtapik ni mo. No? Kung bag-off lang hindi mo mabatyagan. Oras ka, daskan ka tubag, pwede ka rin, no? Katal-katal ko tubag mo. Ha? Rem nilak minakalo, yung dura, daskan na. Ha? May sintomas kita. Amura nga kung may masintomas, kamubi nga mo amo, pares ka sintomas ng COVID. Ito hindi, man tanan nga may sintomas amuran COVID rin. Para siguro lang, paniguro lang.
No? Hindi anay ka mo sa gilagaw rin. Una-una, kung nula magmot COVID, virus, kontrang kaso mla rin nyo, hindi rin ka mo kalaton, kaya magalalaton man rin, di ba? Ay karon kung ilan natin ka karon kagado, hindi mo rumdara ka hospital ka, basi mahana raman man sa COVID, no? Mabay pikaw sa maisip. Eti, nakitaan sintomas mo, amora mo. Kung may mga sintomasan ka mo nga maamuran, hindi lagi ka mo sa gilagaw. Ha? Ay may mga tao na banwa nga hindi pwede nga hindi sana makagawa. Trabaho. Pero makita mo dyan iba, hindi man iba responsable man. Di ang bubudlay, ang responsable nga tao, madutkan kang irresponsable nga tao. Ha? Urada ko on banwa, ngang nadutkan, kag nagpositive sa virus, irresponsable nga tao ragalong. May dyan yung mga nadutkan, uragin manggalong. Pero iba niyan karagahalong, garing tapikan, ginlatnan kang matao nga wara gahalong. Amora nagambal ko banwa nga ang future kang kulasi. Kung gusto ta mag number 1, kita banwang kanaten nakasalalay ang future. Kung COVID virus pagambala. Ha? Kung gusto ta mangin lastigot, kanaten magyapon nakasalalay. Sa atin mga kamay nakasalalay. Ang mangin future katan banwa mga kabiyanan. Sarala mambalta. Ha? Maluoy kamo sa mga frontliners. Maluoy kamo sa mga frontliners. Mga pelangga ta pramati. Saruman parang may tsansa kamo mag-inom kang miracle oil. Bilang bulig laman dyan, mabay 1 tikwanta sa klase. Imbis magbakal ka mo sara, ang iduga nga ran imna nyo. Imna nyo, bual ka mo, hindi ka mo mabinultoldo, kamay mo lang ran. Makabulig ka ninyo mga kabiyanan. Sa butang nyo lang sa bibig nyo ran, sa irong nyo, sa baba nyo, nagpanaw mo, makapulos ninyo ran. Mapuslan nyo, gidwa tayo minan. Mark my word. Magkapulos ka mo ka dyan. Gamitan nyo. Kisaman bisa no nga bagay. Ang pagkabertoldo ka ulo ta, bangadway tagapati, amorya gatao, kagdagadara ka natin sa kalalatan. No? Bangad lang sa sobran nyo kasarig, lagaw mo, na nasa paglagaw nyo, hindi nyo magaling masiguro ang inyo panglagaw. Pwede makamulatnan. Langin, nag-contribute to ang saraman nga naglagaw. Ikaw nag-contribute. May part man ikaw, iti. Ura naman ikaw ginlatnan, kung ura mo ikaw nagawa. Ganito may mga cases kung isa nga iba kagawa, iti ka ubra. Ha? Malatnan kang ura ti mga kalabot-labot, kagura ti importansya man. Ura man takuon, hindi mo maglagaw, iti ura man tanagin lockdown pa. Lagaw ka mo, pero responsable pa nasagig lagaw. No? Basic mo lang rin. Mga kabiyanan. Akan kung ura ako kapangita, mga kwarta, hindi mo ko maglagaw mo. Pero ti part sa paglagaw, pugahalong man ko mga kabiyanan. Makuon ka mo, na si Ruming, ura galong ray, may miracle oil, ura. Galong ko. Galong ko, bakit naman ti COVID dapat mahalungan? Gahalong man ako, gasunod man ako because may ginawang pioneer ang gobyerno. Whether I like it or not, masunod. Katalagman, no? Huwetot na hon sa tang pagbulagan. Ako dyan si Roming Antonio, pasalamat kid sa inyo ba nga pagpamati. Mayad kid nga aga, probinsya kang Antique.